Now, unsa ka importante ang kahibalo nga mabatunan sa ato ang mga pagtuo ug sa ato ang pagkakristohanon tungod kay kun dili nato mabantayan igsuon, malagmit maabot kita sa punto nga malimbungan kita, mahisalaag kita kay kining mga propesiya sa diha nga gihatag kanato mao gyud ni mahitabo sa katapusang adlaw. Daghan ang mubiya sa pagtuo, daghan ang mutalikod o daghan ang mubugnaw sa pagpangalagad o diri nato mapamatud-an nga ang pulong sa Dios sa tinud-anay lang nga pagka peligroso sa tao nga malaglag or mapukan tungod lang sa kahibalo, no? O ang kini nga kahibalo igsuon kini nagapamatuod og ako apong ipakig-ambit kaninyo may kalabot sa pulong sa Ginoo. Ingnon ko ikaw walay lain nga ginatawag mind condition sa atong hunahuna, no, sa ato ang espirituhanon nga dunay ginatawag pagpangandam, no, bisan pa kami nga mga kapulisan, no, na dunay gyud mi ginatawag pagpangandam aron lang gyud ma-equip kami, aron lang gyud nga mahimo lang gyud namo ang angay namong pagabuhaton. So importante gayud nga dunay gyud tay kahibalo sa pulong sa Ginoo ug aron masabtan nato ug masayran nato ang mga nagkahitabo karon ug ang mga panghitabo ug madamlag. Ug nianang tungura ningon ang pulong sa Ginoo nga bulahan siya nga nagbasa ug nagpatalinghog, ano, ug nagtipig sa tanang nahisulat kay ang panahon haduol na. Usa sa butang sa Kristohanon nga mailhan sa iyahang kinabuhi nga kun dunay mga panghitabo daw makalilisang, dili na siya ingon nga matay og pa. Mao ni ang nature sa Kristohanon nga igo na lang siya pagdaig ug pagsimba sa Ginoo kay nasayod siya nga ang tanang butang nahisulat na suma sa pulong sa Ginoo. So dili nato mapugnan kini, dili gayud nato pwede nga ma-rebuke nganuman kay ang tanan dunay katumanan. And the only thing igsuon nga ang ako ang ihatag inspirasyon o hagit kaninyo ang paglig-on sa espirituhanong bahin, ang pagpadayon sa pagpangalagad. Abi ninyo igsuon mo ni ang pinaka mingon ko nga crucial part karon sa ato ang pagpangalagad. Tungod kay nakita na nato nga ang tao karon allergy na nga makadungog sa pulong sa Dios. Kumbaga murag lahi na pud sa ilahang alimpatakan nga sa diha nga dungog nila ni mo-resist sila o kabalo gayud sila sa ilahang espirituhanon igsuon nga ang kaning mga butangan ni maoy nakapapugong, no, sa ilahang kinabuhi nganuman kay ang pulong manggod sa Ginoo gikumpara siya sa gitawag nga espada nga duhay sulab ug mahait pa sa espada nga duhay sulab. Ug kini muhatag og conviction sa kinasuluran, sa kinauyukan ug sa pinaka deeper nga understanding sa ato ang kinabuhi nga muhatag siya og ginatawag conviction. So ningon ang pulong sa Ginoo nga moabot unya ang kagutom. Now nganong gusto nako ni tagag importansya igsuon tungod kay napakitay higayon sa pagpatalinghog niini. Do na pa kitay igdulungog nga makapanimati niini. O kabalo ko igsuon nga walay lain nato nga ginatawag tambal o walay lain nato nga ginatawag nga kahayag nga ato ang mabatunan pinaagi ra gyud sa pulong sa Dios. Kay sa tinuod lang igsuon moabot gayud ta sa panahon nga sulayon kita, moabot gayud sa panahon nga pagatayugon ang ato ang pagtuo ug diri nato makita kung unsa gyud ang tinud-anay nato nga pagpangalagad. Diri nato makita igsuon kung unsa gyud resulta sa ato ang pagpangalagad. Pero ingnon ko ikaw matud pa sa atong Ginoo nga kung gihimo or himuon natong patukuranan si Ginoong Hesus sa ato ang pundasyon sa atong pagtuo, magmalamposon ug magmadaugon gayud kita. Tungod kay ningon ang Ginoo, labaw kitang mananaog tungod kay gidaog na sa Ginoo ang kalibutan. So mapasalamaton kita ug ayaw gayud sayangi ang matagutlo, no, nga mapaabot ang mensahe sa Dios kay naghatag ni siya og kinabuhi, naghatag ni siya og gahom, no, sa matag panahon sa mga kalisdanan o sa mga kabugat sa ato ang pagpangalagad. Walay lain maghatag kanatog inspirasyon kundi ang pulong lang gyud sa Ginoo. Tungod kay ang iyahang saad, ang iyahang pulong, ang iyang pagkamatinud-anon mulungtad hangtod sa kahangturan. Apa niining bahina igsuon tungod kay ang ako ang ipakig-ambit karon kaninyo ang kaning
pagka makalilisang nga adlaw. Kay dili pwede sa ato ang pagpangalagad nga dili kita makatagamtam niini. Kabahin sa ato ang mga pagantos o mga pagsulay nga midangat kanato, oportunidad nato kana sa ato ang espirituhanon nga bahin nga diha ta gilig-on sa Ginoo, diha ta gipatubo sa Ginoo, diha ta nahimong matured sa pagpangalagad, ug diha nato masabtan sa lawom nga pagpasabot ug sa lawom nga understanding sa atong Ginoo, ug diha nato mailhan kung unsa siya kadako sa atong kinabuhi, ug siya gyud magpamatuod pinaagi sa mga kasinatian nga moabot kanato. Apan niining mga butanga igsuon basig usahay dili ta kasabot sa mga dagan sa panghitabo karon, basig maluya ta, basig mukibra ta sa pagpangalagad, o basig uroy muatras ta sa ato ang ginatawag pakigbugno nining kinabuhia. Apan ingnon ko ikaw ningon ang pulong sa Ginoo in Romans chapter 8 verse 28, that all things work together for good to those who love God and called according to His purpose. Meaning to say, ang tanan nga mga panghitabo karon, mamaayo man o dili maayo, dunay katuyuan ang Dios. Dunay katuyuan ang Ginoo. Og nasayod ang Dios sa tanan nga mga panghitabo karon, og walay butang nga wala niya mahibal-i. So, dalaygon o bulahan gayud kita nga mga Kristohanon nga nakaangkon, nakasabot o nakaila gayud sa Dios nga atong gialagaran. So iandam ang ato ang mga kaugalingon tungod kay padulong kita sa mensahe nga ato ang pagatun-an karon. Usa sa butang sa pagpahimangno sa Ginoo nga naghatag og ginatawag warning, naghatag og ginatawag caution, naghatag og pagpahimangno nga sa diha nga madungog nato ang tingog sa Dios, dili gayud nato pagahion ang atong kasing-kasing. Now, nagahisgot ko aning ginatawag makalilisang. O bahin ni ining butanga igsuon, mao ni ang mga butang nga maghatag kanato og ilhanan. Tungod kay ningon ang pulong sa Ginoo nga kinahanglan nga magiging mabinantayon kamo uban sa pagampo. So ang ato ang pagkamabinantayon igsuon, ito yung discernment sa ato ang pagpangalagad. Now, timan daghag tao nga magbugal-bugal. Daghag mga grupo nga wala nila giila nga si Ginoong Hesus mo'y Dios. Daghan og mga tao karon nga tag-as nagkaalam o kahibalo nga wala na'y pagpasalamat sa Ginoo. Daghag tao nga naa na sa ilaha ang mga posisyon o mga kadungganan, apan nakalimot na sila sa Dios. Apan moabot unya ang takna matud pa sa pulong sa Ginoo nga ang panimalos sa Dios. Tungod kay gisulti sa pulong sa Ginoo nga naay adlaw niya nga iya ang panimalos. Mo ni ang kakuyaw sa atong panahon. Tungod kay moabot unya ang takna nga ang Dios na usab ang mubalos sa tao ni adtong wala midawat o wala mituo sa iyahang mensahe pinaagi sa atong Ginoo nga mao si Ginoong Hesus. Pinaagi sa ato ang manluluwas. O siya mo'y hinungdan sa ginatawag mensahe nga ato ang nabatunan karon. O ang kining tanang mga butangan mahitabo kayod. Dunay ginatawag fulfillment. Nga dili nato angay kanang kumbaga sa atong kinabuhi. Dili ta kanang mahibong or matingala. Tungod kay ang Kristohanon igsuon kung nakabalo og nasayod jud ka sa tinud-anay sa imuhang pagpangalagad, maskin unsa nga mudagat sa imong taliwala, dili no need na para mo resist or mo justify sa panghitdagan sa atong panahon karon. Igo na lang ta sa pagsulti nga nahisulat na suma sa pulong sa Ginoo. Nganong mingon ko kaninyo sa pagpahimangno niini nga angay gayud nato tipigan ang ato ang pagtuo diha sa Ginoo. Himuon gayud natong patukuranan igsuon. Tungod kay moabot gayud ang limbong sa atong taliwala. Moabot gayud ang limbong sa matag social media nato. Moabot gayud ang limbong sa matag cellphone nato. Ug kung ato ang pagbati ang ato ang ipairal igsuon, malimbungan gayud kita. Mao nang gikinahanglan nato ang Espiritu sa Dios aron mo'y kanunay nga magpadayag sa mga butang nga mga tinago aron masabtan nato ning mga buhat sa kaaway. Sa akong gikaingon ningon ang pulong sa Ginoo nga ang mga katawhan sa Dios nangapukan tungod kay nakulangan sing kinatawag kahibalo. Ug ang kahibalo niini nga mabatunan pinaagi ra gyud
sa pulong sa Ginoo. Now makakaplab kamo og ginatawag mga kagubot, mga kasamok, gira, kaguliyang, pagkadautan sa panahon, kamatay diri, illegal digto, igsuon even ang nature sa tao, igsuon nahugawan na gayud sa atong panahon. And the very worst karon sa atong panahon kay dili na nato makita kung kinsa ang nagsultig tinuod. Daghan ng mga tao nga muklim sila ang matuod. Daghan ng mga grupo nga sila ang matuod. Isa lang gyud ang matuod, mao si Ginoong Hesus. Siya lang gyud ang matuod ug wala nay lain. Igsuon makadungog kamo niining mga kaguliyang. Makadungog kamo niining mga kasamok ug matud pa sa pulong sa Ginoo, ayaw kamo kahadlok ug ayaw kamo kalisang. Pagkanindot igsuon sa ato ang pagpangalagad nga naghatag og hagit, usahay mo bati kitag kaluya apan ang inspirasyon sa Dios ningon ang pulong sa Ginoo ayaw mo kahadlok. Kanunay nagahatag og ginatawag paghatag og kanang nagdasig nga dili taangay nga mahibong o matingala o mahadlok nga magkahitabo kini tungod kay nasayod gyud ko igsuon nga panalipdan gayud ang mga katawhan sa Dios nga dunay kahadlok kaniya. Ug mao nay usa ka butang nga assurance nga ningon ang Ginoo nga ang tanan nga nagsalig kaniya dili gayud maulawan. Pagkanindot sa atong kinabuhi nga nakakaplag kita sa atong Ginoo nga mao si Ginoong Hesus nga siya kanunay ang nahimong kahayag sa atong kinabuhi sa diha nga magpabilin kita diha kaniya. Kung unsa man ang imong pagbati karon, kung unsa man ang imong kasinatian, kung unsa man ang imuhang ginatawag mga kapakyasan, kitang tanan duna tay mga kapakyasan. Apan dagaya ang grasya ug ang kaluoy sa Ginoo nga mubalik gyud ta diha sa iyang tiilan. Walay lain nga akong ikahatag kaninyo nga ang tao mahimong safety sa iyang kinabuhi nga naa kanunay sa presensya sa Ginoo. Pagkadalaygon sa pulong sa Dios nga ato ang gipapatalinghugan nini nga kagabhion.